Minglanilla Traffic Commission makatala og di muminos 15 ka mga disgrasya sa kadalanan matag adlaw. Sagad nini mga motorsiklo magkadumbol. Tulo nini ang nahulika. Ano ang report ni Pemari Dumamo. Dini sa National Highway sa sentro sa lungsod sa Minglanilla, makita sa CCTV monitoring nga mihunong kining pulang nga motorsiklo kay nag-yellow na ang traffic light. Apan bisan kun caution to stop na, duha ka motorsiklo nga kusog magpadagan nagsunod, midumbol na hinuon sa nag-una nga puwa nga motorsiklo. Pagkatumba sa puwa nga motorsiklo, ang laing nagsunod nga motor na igo sa ligid sa natumba nga motorsiklo. Susama usabang nahitabo nining usa ka motorsiklo nga midumbol nining maroon nga auto. Ang auto nga kalit lang mihunong sa tunga-tunga sa daan sa barangay Pakigni. Human kalit mihunong usab ang gisundan nining sakyanan. Ang nagsunod nga motorsiklo nga apiki nang nakabantay midumbol sa sakyanan. Sa laing disgrasya, midumbol usab kining tricycle sa dag-una nga motorsiklo. May nala nga puro sway nagrabihan sa datalang disgrasya. Matudig Glenn ang tigwang hepe sa Mitcom nga 15 ngadto sa 20 ka disgrasya ang ilang matala matag adlaw. Sagad daglambigit og motorsiklo. Sagad sa kini mga motorcycle, mudot-dot bita sa magunan lang nga sakyanan. So knowing nga usay ang kisang mo nagingon bitaw nato sa defensive driving nga technique is ayo gid imagine is una-una nga parehas mo gunahon sa nag-una nimo. So dapat naka-distance gyud ka. So dumbol gid kasagaran na at the same time nasa tay mga self-accident, no kini ma-slide. So di sa na malikayan sa karsada. Nang hinaot si Antigua nga makatabang aron maminusan ang aksidente sa lungsod kung magamit na unya ang dugang 7 ka mga high-tech na traffic light. Tungod ang usa is nalangay sila sa installation sa power line sa Vico. So wapas sila mga metrohan ang ilahang mga kay kada kun na muna metro sa kuryente ang ato ang mga traffic lights then maglinya pa na sila padung sa command center. Nya kato sang pag-install nila sa mga poste nga nalangay kay busy sa DPWH. Di paabot nga magamit na ang dugang 7 ka mga traffic lights sa katapusan ning buwana. Uban ni Cleofer Lumayag, Pemari Dumabo. Balitang Bisdak.